sa masalay pun makatuyuan. Paglaom ka o gasa nga langit nun, dadi ako kalan unsa kalag. Bumuhi sa Espiritong balaan, pungang kasakit sa kalibutan. Paglaom ka o iwag magpadayon, tultuli ang nasaag nga kalag. Agakon mo ako sa agianan, nga mahiway sa kangitngitan. Paglaom ka o Kristong padaubon, sa kamatayon kasakit usab. Manduan mo ako ug sa kanunay, magapadayon ka o Ginoo. Amen. Maayong buntag mga igsuon, atong mga pagtimbaya, atong ipaabot natong tanan o sa labi na sa atong mga igsuon na nagkasubay niining ato ang panimbahon sa hiniusang panimbahon diri sa Metro Davao. Hinaot nga atong andamon atong mga kaugalingon karon alang sa ato ang pagsimba niining ikaduhang Domingo sa Hunyo ug aging pagpangandam atong pamanawon ang pasiunang Huni. Atong basahon ang tawag sa pagsimba sa tubag-tubag. Ngari kamo katawhan sa Dios, bisan taliwala sa atong kalisdanan, daygon ta ang Ginoo, kay siya ang atong langitnong amahan. Ngari kamuhan sa salamaton sa kasing, kaya bunga sa Dios,
Ngari kamo uban ang kalipay ug kasiguruhan kay ang Dios ania uban kanato pinaagi sa Espiritu Santo. Ang Ginoo ang Dios, uno sa tugma walay kabuhan. Usa kay gunta ang Dios. Tanan, balaan ang atong Ginoong Dios nga magagagahom sa tanan. Siya mao ang Dios kaniadto karon sa maabot. Atong awiton ang awit sa pagdayon. Magampo kita, mapasalamaton kami Ginoo nga anaa kami diri nga lugar aron magdayeg ug magpasalamat sa tanang panalangin nga imong gibuko sa matag usa. Kanimo ang tanan nga among mga pagdayeg among ibalik diha kanimo nga naay pagmaya sa among mga kasing-kasing. Kini ang among mga pag-ampo sa ngalan ni Kristo nga among manluluwas. Amen. Alang sa katuyuan ining atong kabuntagon, akong pabasahon kaninyo ang makita sa Salmos 27. Ang Dios mao ang akong kahayag ug ang akong kaluwasan. Kinsa man ang akong kahadlukan. Ang Dios mao ang akong kusog ug akong kinabuhi. Kang kinsa man ako malisang. Sa diha nga nagtigom bato kanako ang mga magbubuhat sa kadautan sa pagkaon sa akong unod, bisan pa ang akong mga kabatok ug mga kaaway, sila manghipangdol ug mga pukan. Bisan ang usa ka dakong panon, magapahimutang batok kanako. Bisan ang gubat patindugon batok kanako. Bisan pa niini, ako masaligon. Usa ka butang ang gipangayo ko kang Jehova, nga pagapangitaon ko, nga magapuyo ako sa balay sa Dios,
sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, aron sa pagtan-aw sa katahom sa Dios ug sa pagpakisayod sa iyahang templo. Magapanalangin ang Dios sa atong pagbasa sa iyang balaan nga pulong. Mayong buntag kanatong tanan. Ilabi na kadtong nagapamati kanato ug nagauban sa atong pagsimba niining Metro Davao hiniusa nga pagsimba. Akong ipadangat kaninyo ang kalinaw sa Ginoo ug mao'y akong pag-ampo nga ato untang maangkon sa ato nga tagsa-tagsa kakinabuhi ug diha sa atong panimalay sa nagapadayon kita pagpuyo niini nga kalibutan. Dili kalimod nga daghan ang mga hagit nagkalain-lain, ang mga hulga sa kinabuhi nga miabot diha kanato. Hagit sa kawadon, hagit sa kawalay trabaho, kalugi sa negosyo, ug labaw sa tanan niana ang atong giatubang karon nga pandemya nga maoy nakahimo nga abnormal ang atong mga kalihukan ug ang atong panginabuhi. Nakip na niana nga pagka-abnormal mao nga magwali ta atubangan sa kamera dili sa mga tao. Tinuod dunay mga nang abot nga bakuna alang sa pandemya apan dili kalikayan nga pangulbaan gihapon kita kay unsay atong dangatan wa man ta kibalo sa iyang side effect. Kantong wa pa na bakunahe naa gihapon ang kakulba kay kung motakboy unya ang COVID
wa ta kahibalo og unsay atong dangatan. Panasayod ko nga ang Dios nag-uban kanato. Ang Dios anaa kanunay naglig-on ug naghatag sa iyahang matag adlaw nga panalangin. Prueba ni ana buhi pa kita hangtod karon. Og nindot nga maghiusa kita kanunay sa pagdaig kaniya ug sa pag-ila nga siya maoray atong bugtong saliganan niini nga kalibutan. Amen. Magampo ta. Ginoo, nagaduol kami kanimo ug nagpaubos sa among kaugalingon. Kay ikaw lamang ang among dagpanan ug ikaw lamang ang among sangpit taliwala sa kalisdanan ug sa mga hagit sa kinabuhi. Itugot nga ang among pagpamalandong sa imong mga pulong. This will sink into our mind so we can behold your beauty and know that you are a God who is in control of everything. Salamat Ginoo sa imong pagpakig-uban sa imong mga katawhan diha silang tagsa-tagsa ka panimalay. Ug salamat usab nga wala ikaw magkulang sa among matag adlaw nga panginahanglanon. Amo kining giampo nga nakanimo sa ngalan ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, ang atong patukuranan sa atong pagpamalandong karon, ako kining gikutlo diha sa Salmo ni David, sumala sa atong gibasa ganiha, Psalms 27. This is about the declaration of David on his utmost concern in life. Nga mao'y akong pag-ampo nga this will also be the utmost concern of our lives. Sa dili pa ko mo padayon, tuguti nga mangutana ko ninyo. Pananglitan, gitagalan ikaw og pipila ka semana or bulan or katuigan sa imong pagpuyo niini nga kalibutan. Unsa man ang imong pangayoon sa Ginoo nga nasayra naman nimo nga may tagal na ang imong kinabuhi. Or kanang unsa gyud ang imong hangyoon or pangayoon sa Ginoo kay di man nato kontrolado ang pagpuyo niini nga kalibutan kung kanus-a kita matapos. Ako kining gisulayan og pangutana sa pipila nako kahigala mga hamtong ug batan-on. Ang usami tubag nga ang iyang hangyo lang sa Ginoo nga dili usa siya kuhaon kay gagmay pa ang iyang mga anak. Ang usami ingon pod nga siguro pastor panahon na nga mangayo ko og pasaylo sa akong mga kasalanan. Siguro nagandaghan gito siya og dili gustong gibuhat. Napoy hingingon nga Ginoo ayaw usa kay wa pa kalampos ang akong mga kabataan. Unya ang isa miingon pod Ginoo ayaw usa kay gusto pa kong mupuyo og dugay niini nga kalibutan. Daghan og nagkalain-lain ang atong pagtubag niini. Apan nagtuo ko nga this question is very relevant in our times. Tungod kay wa gud ta kahibalo. Wa ta nasayod nga kining pandemya moabot kanato og mikalas sa minilyon nga mga katawhan nga kinabuhi sa tibuok kalibutan. Lakip na ang atong nasod. Daghan ang natakbuyan sa COVID. Dunay mga naka-recover, duna po'y nawad-an gayod sa ilang kinabuhi. Mga doktor, engineer, unsa pa niha. Kay ang virus wala mo ila o wala magpili. Niyan ang mga nahitala nga naka-recover
usan ako ni ana. Tungod kay niadtong April 7, 2021, na-expose ko sa suod nako nga membro sa pamilya o gi-advisean dayon mi sa mga contact tracer sa City Health nga magpaswab. Tuod man ako o ang ako misis, miadto kami sa swabbing center sa Santa Ana o ana ang kakulba, ana ang dili masabtan nga pagbati. Minggawas ang resulta, ang akong misis negative, ako positive. Mitawag dayon ang contact tracer nga, sir, dadon ko haon ka diha kay dadon ka sa facility. Mitubag taon ko, ayaw usa kay wa pa ko nakapamutos. Ugma na lang. Pagkaugma, miabot ang ambulansya o ming sakay ako padulong sa facility. Samtang nagdagan ang ambulansya, mooy misanto sa ako ang tawhanon nga pagbati. Ang tuman nga kabalaka sa nabilin, kabalaka sa ako ang kinabuhi ug unsay akong dangatan. Tunakaingon ko, this is it. Mao na siguro ni ang akong katapusan. Miabot ako dito sa facility ug pagpahimutan kanako dito sa usa ka kwarto. Ang akong gihimo, tulog, ampo, kaon, basa, tulog, ampo, kaon, way gawas-gawas, kay maumay mando. Wa man ko batia og kilanat, wa po ko batia og unsay sakit nga akong pagabation. So nakaingon ko, siguro, salamat kayo gyud sa Ginoo kay asymptomatic kuno ko, ingon nila. Ibalo mo ang asymptomatic? Kana ang kuan kuno na bunga sa kawadon o wa kanay sudan, automatic asin. Mo na ang asymptomatic. Anyway, joking aside, dito akong napamalandong. COVID is real. Kay sa dito ko sa facility, kada adlaw na ay mo abot. Bata, tigulang, babae, lalaki, dato, pobre, gwapo, gwapa, pangit, ug unsa may itsura, nagkalain-lain. Nga sa ato pa, walay pili ug wala mo ila ang virus nga ming-abot og nahimong pandemya diha sa ato ang nasod. Usa na kaingon ako, importante nga tubagon ta kini nga pangutana diha sa atong kinabuhi. Unsa ba gayud ang atong utmost concern in life? Unsa ba gayud ang hatagan nato og gibug-aton diha sa atong pagpuyo og diha sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, diha sa atong panimalay, diha sa atong komunidad. Mga igsoon, akong napamalandungan diha sa Salmos 27, sa Salmo ni David, sa iyang usa ka deklarasyon. Matod pa ni Haring David, usa lang kabutang ang pangayoon o hangyoon ko sa Ginoo, nga magapuyo ako sulod sa iyang panimalay sa tibuok kong kinabuhi, aron sa pagsudong o pagpakisayod sa iyang katarong diha sa iyahang templo. To dwell
in the presence of the Lord, to dwell in His household, in order to behold the beauty of the Lord and to inquire of His righteousness. Nakita ni David, ni Haring David, nga ang pagpuyo sulod sa balay sa Dios maoy makahatag kaniya sa hingpit nga kasiguruhan. Nga ang pagpuyo sulod sa panimalay o sa presensya sa Ginoo, ang Ginoo mismo maoy manalipod kanimo batok sa imong mga kaaway. Unsa man ang pandemya, unsa man ang mga muabot nga katalagman sa kinabuhi, wa siya mahadlok tungod kay nasayod siya nga ang presensya sa Dios mao ang manalipod kaniya. Nasayod siya nga ang Dios mo'y muhatag kaniya sa iyahang panginahanglanon. Dili sa iyang gusto, kay lahi man ang iyang gusto. Lahi pod ang atong panginahanglanon, kay ang Dios nahibalo na daan unsa ang atong panginahanglanon. Nagtuo ako nga ang Dios nga gituuhan ni Haring David mao gihapon ang Dios nga anaa diha naglihok sa atong kalibutan. Nga ang Dios nga nagapanalipod sa kang Haring David mao gihapon ang Dios nga manalipod kanato. Nga ang Dios nga makigbatok sa mga katalagman sa kinabuhi nga gatubang ni David mao gihapon ang Dios nga makigatubang sa katalagman nga atong gisagubang sa atong kapanahunan karon. Busa mga igsoon. Actually, sa pag-ingon ni David, nga usa lang kabutang ang akong hangyoon o pangayoon. Wala magpasabot si David. Nga usara gyud ang iyang gipangayo tungod kay basahon nato sa padayon ug basa sa tibuok kapitulo sa verse 7 nagaingon siya o naghangyo sa Ginoo nga magmaluluyon ang Ginoo kaniya. Sa verse 11 nagahangyo siya nga tudluan siya sa Ginoo unsa ang pagkamataron. Sa verse 12 nga dili siya itugyan. Sa ato pa, the meat of the matter is that when David said, "One thing I have asked of the Lord," it's not about quantity, but it's about priority. Unsa man ang pinakalabaw nga atong gitinguha nga buhaton sa Dios diha sa atong kinabuhi, and in response, unsa man ang atong labaw nga tinguhaon diha sa makig-atubang kita sa Dios. Usahay, ang tao manggod, baliktad. Kay, unahon man nato ang atuang pagbuot. Unahon nato ang atong trabaho, usa ang Dios. Unahon nato ang atong kaugalingon nga mga concern, usa ang Dios. Usahay, unahon nato ang atong mga negosyo, usa ang Dios. But David challenges us. Gipahinumduman kita ni Haring David. Ug mausab kini ang giingon niya nga bisan og maglatas ako sa landong sa kamatayon, wala ako'y kahadlok kay ang Dios anaaman kanako. Si Jesus miingon usab diha sa nahitala sa Mateo 6:33 nga unahon nato pagpangita ang gingharian sa Ginoo ug kining tanan nga mga butang sa kalibutan nga atong gikatubang igadugang ra kanato. Mao kana ang akong pagpamalandong diha nga ana ako sa sulod sa COVID facility. Nga kung ana ikaw sa panimalay sa Dios, you enjoy the abundance of His provision. Nga kung na ikaw sulod sa panimalay sa Dios, you enjoy God's protection. Nga bisan og unsay imong atubangon tungod kay ang Dios mismo mao man ang makigharong batok kanimo. You enjoy God's peace and security. You enjoy a life without fear and without any anxiety. Mao kana ang akong nakita. But again, let us remember
nga kining giingon ni David, it's not a futuristic idea. Dili kay moingon kita nga inig kamatay na nato adto na ta sa sabakan sa Ginoo. Nga inig kamatay na unya nato adto na ta makigkauban diha sulod sa balay sa atong Dios. No. It's now, it's tomorrow, it's forever. Kay matud pa ni David, all the days of my life I shall dwell in the house of the Lord. Mao niya ang hagit unsaon man nato pagpaila nga anaa kita sulod sa panimalay sa Dios. Unsa ang timailhan ug unsa ang atong maipakita nga nagpuyo kita sulod sa panimalay sa Dios. Dunay tutulo ka sugyot nga akong ihatag kaninyo nga simple kaayo. Apan kung ato gyud nga tinud-on, mao ni ang gihangyo ni Haring David ug mao usab kini ang usa sa mga formula nga makita diha sa atong kinabuhi nga nagapuyo gayud kita sa presensya sa Ginoo. Una, it's a life characterized by praise. Kaduha, it's a life characterized by prayer. And third, it's a life characterized by participation. Now, let's go to praise. In verse 6, diha sa atong salmo, sa versikulo 6, nagaingon din ha, akong awitan ug daygon ang Ginoo, kanunay diha sa iyahang templo. Praise and thanksgiving and worship is very necessary. Nga magapuyo kita nga ang atong kinabuhi, anaa kanunay ang pagdaig o pagsimba sa Ginoo. Kung ikaw nagapuyo sa presensya sa Diyos, you cannot help the urge of worshiping. You cannot help the urge of proclaiming God. Kay sa mga bata pabitaw ta gitudluan man ta. Praise Him in the morning, praise Him in the noontime, praise Him in the evening, and all the time of our lives. And that our lives will be characterized by praise. Second, that our life will be characterized by prayer. I have realized the very importance of prayer when I was in the facility, thinking of what will happen. Thinking of the next thing in every morning. But every morning, I wake up praising God. Gipadayag kini ni Haring David. In verse 7 to 12, David has encouraged everyone that makanunayon kita sa pag-ampo sa Ginoo. St. Paul even encouraged us in 1 Timothy 5:17 to pray without ceasing and in everything bring to the Lord in prayer. Ato po nang makita diha sa Ephesians 6:18 kang St. Paul that pray nga walang pag-ampo, nga walay pag-undang, ang pag-ampo nga walay kinutuban tungod kay ang Dios naghatag man sa tanan diha sa atong kinabuhi. Finally, participation, characterized by participation. Our lives will be characterized by participation. Ang pagsaksi sa kaayo sa Ginoo. Mao ni ang giingon ni David sa verse 13. Pagsaksi sa kaayo sa Ginoo. Meaning, pag-apil sa buluhaton sa Dios. Pagpadayag sa maanindot nga butang nga gihimo sa Ginoo diha kanato. Kung way gihimo ang Ginoo diha sa imong kinabuhi, natural wa kay ika pakigambit sa uban. Apan kung nagtuo ka nga daghan ang gibuhat sa Ginoo nga maanindot diha sa imong kinabuhi, daghan usab ikaw nga ika pakigambit ngadto sa uban. Again, one thing I have asked of the Lord, that I will dwell
in the house of the Lord forever. But that life can only be actualized kung our life is characterized by praise, by prayer, and by participation in the work of the Lord. The Lord bless us and keep us. Amen. Atong handamon ang atong mga kaugalingon alang sa pagdala sa atong mga pagtagad sa iglesia. Pinaagi sa atong mag-ampo ta. Dalaygo na mo nga Dios, maluluyon, mahigugmaon sa nga tanan. Takos ikaw ang pasalamatan sa among mga kinabuhi. Tungod kay ikaw, nagapadayon sa pag-amping, pag-amuma o pag-atiman sa among mga kinabuhi. Bisan pa o Dios, sa nagkalain-lain nga matang, ng mga hagit sa kinabuhi nga among gisagubang, labi na nining taknaa o nining panahona karon. Salamat o Dios, tungod kay ikaw wala gayud magkulang sa matag usa kanamo. Bisan kami nagkulang kanimo, pan ikaw nagpadayon sa pagkamatinud-anon sa among mga kinabuhi. Busa ani ang imong mga katawhan karon nagakahiusa sa pagsimba kanimo, pinaagi sa espiritu ug sa kamatuoran. Aron o Dios, diha sa among mga kinabuhi, ikaw gayod ang mahatagan namo sa igong dungog ug himaya tungod sa mga butang, sa mga kaayuhan nga imong ipasinati sa matag usa kanamo. Nini nga takna among giduol o gidala sa among mga pag-ampo ang among mga kaigsuonan nga naa sa ilang mga panimalay nagasunod ni ining mga maong panimbahon. Bisan pa kadto mga kaigsuonan nga halayo kanamo naa sa layong dapit gawas sa Pilipinas. Now to Dios, ikaw usab magapakig-uban kanila ug sa mga pamilya nga ilang gibilin diri sa Pilipinas. Salamat o Dios, tungod kay ikaw nagapadayon sa bukbo sa imuhang grasya, sa imong kaluoy nganhi kanamo. Ug tungod ni ana, nakabaton kami sa kalig-on, sa kadasig, sa pagpadayon, sa pag-atubang sa nagkalain-lain nga mga sitwasyon o kondisyon nga among giatubang adlaw-adlaw. Salamat o Dios, nga imo kaming gilig-on ug nakapadayon gayud kami na malig-on tungod kay nagatuo kami nga ikaw among Dios nga among dalangpanan, magbalantay ug wala gayoy makulang kanamo. Busa nining nga takna amo usab gidala ang among mga kaigsuonan nga anaa sa mga balatian karon sa panimalay man o sa tambalanan. Hinaot Ginoo nga imo usab silang duawon ni ining mga panahona. Uban sa tibuok panimalay. Tagais sila sa kahupayan sa ilang mga kaguol bisan pa kadtong mga kaigsuonan nga nakasinati ining maong pandemya o nawad-an sa mga hinigugma sa kinabuhi. O Dios, ikaw man ang among maglilipay ug maghuhupay bisan pa sa among mga kaguol pagbangutan. Busa o Dios naghangyo kami, nga ikaw karon magaduaw kanila. Bisan pa o Dios ang among mga kaubanan nga mga pastor nga naa sa balatian. Ikaw Ginoo magapakig-uban, magalig-on sa tibuok panimalay. Naot nga ang imuhang healing touch imong ipabati kanila o ipasinati kanila. Aron o Dios, mabalik kanila ang normal na kondisyon sa ilahang panglawas. Ginoo, nag-ampo sab kami sa among kahimtang karon. Nasayod ikaw o Dios nining mao nga panghitabo. Naghangyo kami Ginoo nga ikaw magpatiliwala kanamo. Aron o Dios, masabda namo ang imong kabubuton nganhi sa among mga kinabuhi. Ug makatuman gayud kami sa unsay buot nimong ipabuhat alang kanamong tanan. Aron o Dios, mapahimutang, mapahapsay
ang tanan namong mga lakang ug mga aksyon ug mga buhat. Subay gayud sa imong katuyuan ug kabubuton. Pasaylua kami Ginoo sa among mga kahuyangon ug mga pagkulang kanimo. Bisan pangadto sa among mga kaigsuonan ug sa among sigkatawo. Hinaut o Dios nga imo kaming limpyuhan pinaagi sa imong hamili nga dugo. Aron kami angayan ug takos nga modawat pagbalik sa imong grasya, sa imong gugma o sa imong pasaylo kanamong tanan. Ug himua o Dios nga ang tanan namong pagpangalyupo, ang tanan namong mga pag-ampo, pagtuaw, moabot sa trono sa imong grasya, uban ang kaayo nga among masinati gikan kanimo. Ug niini usab nga takna among ginumduman ang tanan Ginoo namo nga mga lideres, mga pangulo sa iglesia, sa among nasod ug sa tanang kanasuran. Hinaut Ginoo nga imo silang gamhan, hatagan mo sila sa kaalam nga naggikan kanimo. Aron diya sa ilang pagpangulo, madihugan sila sa balaang Espiritu Santo ug hinaut o Dios nga pinaagi ni ana. Makabaton sila sa kahayag nga nagagikan kanimo. Aron o Dios mapahapsay, mapahimutang ang tanan Ginoo nga mga buluhaton nga imong gisangon sa matag usa kanila. Ug hinaut o Dios nga ikaw usab magapanalangin sa tanan nga mga medical practitioners. Hinaut nga ikaw usab hatag kanila og maayong panglawas aron sa mag-atubang sila Ginoo bisan pa sa mga nagkalain-lain nga mga sakit nga ilang giatubang diha sa ospital sa ilang pagpanambal. Ikaw usab Ginoo magahatag sa ilang proteksyon kanila. Balaan nga Dios, ini nga takna naghangyo kami nga ikaw magapakunsad sa imong balaang Espiritu Santo sama nga mikunsad kini ngadto sa imong mga apostoles. Kini usab Ginoo ang among hangyo kanimo na pinaagi sa balaang Espiritu Santo magalihok sa among mga kinabuhi. Aron o Dios makabaton kami sa kaisog, kadasig, kadig-on sa pagsagubang niining tanan nga nagkalain-lain nga gumunhap miabot sa among mga kinabuhi karon. Bisan pa sa imong iglesia o Dios. Naot na dili gayud kini matarog ug makapadayon gayud sa iyang misyon o ministeryo ug ang imong mga pulong dili gayud makawang. Usa salamat o Dios sa imong alagad nga nagadala niining imong mga pulong niining nga takna. Naot nga ang imong mga pulong makakapla gayud og luna sa mga kasing-kasing o sa kinabuhi sa imong katawhan. Panalangini kaming tanan karon ug hinaot nga ang imong padayon nga pag-uban kanamo, imong ipasinati kanamo. Itugyan namo kining tanan uban ang pagtuo nga ikaw o Dios among higala, among kauban diha sa among padayon nga pagtuo nganha sa imong gahom ug sa imong grasya. Kini mo'y among mga pag-ampo, mga pagpasalamat sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo ug Manluluwas. Amen. Tawag sa paghalad, Hebreo-hanon 13:15 hangtod sa 16 nagaingon. Usa himuunta kanunay ang halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesus. Mao kini ang halad sa pagdaig gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyahang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo o pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Atong ihatag karon ang atong mga halad alang sa Ginoo.
kita. Salamat Ginoo niini nga mga halad nga gihatag sa imong mga katawhan. Hinaot pa Ginoo kini magamit sa pagpalambo sa imong gingharian dinhi sa yuta kung makatabang sa mga nanginahanglan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug Espiritu Santo. Amen. Dalay ko ng Dios sa atong mga kinabuhi tungod kay nakapadayon kita nining atong mga buluhaton, ministeryo, inaagi ni ining Metro Davao hiniusang panimbahon. O tungod ini atong pasalamatan ang atong mga kaigsuonan pinang ato ang magwawali karon aniya na kita sa ikaduhang Domingo sa Hunyo. Si Reverend Ernesto M. Frias, atong Pangulo, Miss Ruth Ancheta, atong accompanist, Miss Erica Panotis, of course, ang atong Worship Ministry Director, Reverend Melvin Ramoso, ug ang atong Multimedia Ministry Director, Reverend Wenzel V. Diholde. Ug of course, usab ang ato ang mga lay nga nagpadayon gyud hatag sa ilang panahon pagsuporta ni ining ato ang panimbahon kada Domingo. Gikan pa sa pagsugod hangtod karon aniya agyud ni sila no. So daghan kayong salamat ug atong mga pastors nga nagapadayon sa pagsuporta niini. Ug ilabi na atong makaigsuonan nga nagapadayon usab sa pakigbahin sa ilahang mga resources, mga panalangin aron nga kining atong padayon nga panimbahon maka sugakod pod no bisan pa sa ato ang panahon karon. So salamat kaayo sa inyong pag-share sa inyong mga panalangin aron usab human sa ato ang recording na apod tay makaon. So salamat kaayo sa mga kinabuhi sa atong mga kaigsuonan. O hinaot nga diha sa ato ang pagpakig-ambit sa atong mga panalangin ang Ginoo magapadayon sa pag-amping, pagprotektar ug pag-uban kanato. O ato karong ihalad ang atong mga kinabuhi sa Ginoo aron sa pagpadayon sa iyang mga bulaton. Samtang kita mag-aawit sa atong awit sa pagmantala. Salamat o Dios nga pinaagi sa lihok sa balaang Espiritu Santo. Masayod kami sa among gituohan.
mao'y among dalangpanan magbalantay sa among mga kinabuhi. Nagalukat kanamo gikan sa among mga kasalanan. Salamat o Dios tungod sa grasya, sa gugma ug kaluoy nga imong gipasinati sa matag usa kanamo ug naangkon namo ang kaluwasan gikan kanimo. Salamat o Dios nga ikaw pasiguli kanamo diha kanimo pinaagi sa lihok sa balaang Espiritu Santo aron ang among mga kinabuhi may mong instrumento sa imong grasya, gugma ug kaluoy ngadto sa katawhan ug didto sa dapit diin mo kami gipahimutang. Usa panalangini kaming tanan bisan pa sa mong pagtapos nini nga mong pagsimba karon. Hinaut o Dios ang imong padayon na pagtipig kanamo among masinati diha sa among inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Ingon nga imong mga alagad, ingon nga imong mga ministro sa nagkalain-lain nga hutong dinha sa katilingban. Usa o Dios, naghangyo kami ang imong kaluoy, grasya ug panalangin, imong kanunay ipabati sa matag usa kanamo. Ug karon ang gugma sa Dios nga Amahan, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, pag-uban, pag-lig-on, pagtipig sa balang Espiritu Santo, mag-uban kanato gikan karon ug sa walay katapusan. Amen ug amen.